Sa Eastern Visayas, suspek sa pagpusil patay sa kapitan sa Barangay Katmon, Ormoc City ni atong Pebrero 16 na ilhanas kapulisan. Sa laing balita, 72 anyos nga lula na trap sa nasunog nga balay patay. Ano ang report? Nailhan na sa kapulisan sa Ormoc City ang may pusil patay sa kapitan sa Barangay Katmon nga si Patricio Laude niadtong Biyernes, Pebrero 16, 2024. Matod ni Police Lieutenant Cheriza Jane Salazar, hepe sa Police Station 2, duha ka tawo ang ilang gipasakaan og kasong murder o frustrated murder gumikan sa pagkamatay ni Laude o pagkaangol sa kagawad ni si Christopher Casimong. Nagkanayon si Salazar nga dili pa nila ibutyag ang pangalan sa gunman kay gihuwat pa nila ang resolusyon gikan sa piskalya bahin sa gipasaka nila nga kaso. Na-identify na nato ang suspect. Though na ang driver sir wala pa nato na-identify mismo kay nakatabon man ang naong do ang suspect. Kilala na nato sir as identified positively by the witness. Samtang, gisubay usab sa kapulisan kung usara ba ang gunman nga may pusil patay sa kanhi kapitan sa Barangay Biliboy, pipila ka adlaw sa wa pa ang barangay election o ang may pusil patay kang Laude. Gilara usab sa kapulisan nga ipaubo sa cross-matching ang basiyo nga balangan ni recover sa crime scene ni Villa ug Laude aron matumbok kung pareho ra nga klase sa armas ang gigamit. Padayon pagihapon ang follow-up investigation sa kapulisan kung si Kinsa ang mastermind sa pagpatay kang Laude. Sa laing balita, nakalasang usa ka senior citizen human matrap dihang nasunog ang ilang panimay sa San Francisco Street, Barangay 2, Catbalogan City, Samar. Base sa investigasyon sa Catbalogan City Fire Station nga ang 72 anyos nga lola mibalik silang balay aron kuhaon unta ang salapi nga naa sa ikaduhang andana. Giingon nga na-suffocate kini sa bagang aso ug natrap sa nasunog nga balay. Matod ni Senior Fire Officer Juana A. Baral, pangu sa Investigation and Intelligence Unit sa Catbalogan City Fire Station nga upat ka mga balay ang apektado sa sunog nga giisa sa first alarm. Giba na ba nang moabot sa kapin 100,000 ang gibiling danyos nga posibleng nagsugod sa problema sa kuryente. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Palitang Bisdak.